Hello mga higala, maayong gabi. Mga unta ninyo o durian mga higala. Lami ka akong durian. Naglisod ko ka ng ukaba. Naara di siya liki di ay naara na siya subayin. So wala na ko gi subay na nabuak na siya iyak. Naraman. Ay asan yung kamera dara de. So delicious. Nutritious. Naliso. Kuan ni mga higala ha, sponsor dala sa akong brother-in-law ikan sa Mindanao. Kagabi lang siya naabot, so ganinang puntunan na mo ikuha. Nga, murag di ko kahurot sa usa ka buok ba. Nga ako rin mukaon na niya. Kung anak ka, di siya mukaon daw. Bahuan siya. Wala siya, di ba sa inahan eh? Inahan sus, sapay pakaon. Sa dilang makahilo. Kaon gid daw ni. Anad daw nga. Anad daw ni timo dahos aw bungas utot-utot. Timo-timo bungas utot-utot. Bungas kay iring-iring. Nya kani pa kan durian, may di ka umon. Mahal ko Davao. Kanon jud ang kung iyaan o durian. Iya kitang kung dalitan o durian. No? Yung anak ko maestra. Shout out Tia Lily. Tia Lily Flores. Nya kuan iya kitang kung dadaan dili. Durian. Parang ginadaan taon niya sa akong brother-in-law. Kalasami ka mo. Wala raman ika ko anak kanal ako nga kaon. Usog naman ko. Nya ako pang amahan no ka. Sa una daw, maulan yun nila pamahaw.
Mahaw pa na itok na hapon. Kauma na po kuno, saging na po. Hindi sila saging. Kayo, hindi man nila paliton, maramay daghan. Gaan naman sila o mga rinjik-rinjik. No, ilang taon yun. This is Davao. Ay, manggalahan niya ka. Sabi niya. Oops. Whoops. Ay. Ah. Samtang nagkaon ng tanaw sa live di hindi kapag langaw. Nagkaragsaon na kay kakaog durian no kay. Ito ato kay. Ano ba ya? Ba ya durian? Ano nga? Iyamot na kay ta makakaog durian. Kani ako ni ibilin kay di na ko kaho. Tomorrow na sad kay ako ram gyapon mukaon na ni akong anak di mukaon. Nga. Meron ko po ito. Salamat. Salamat mga higala. Please like and subscribe my channel, Ate Irene Vlog.